Uyab di ay. Na. Ikan pagkabata na ko. Wag ko katilaw uyab. Naw, at may mo na dong. Kung may patakaran na mo karon, bilin din ang bike nimo. Kinahanglan yung mangita ko uyab ani. Sakto ka itong iplastra niya, Sarge. Pag si Miminga, magandang lugaran eh. Sakto ram kay dire kay landong ba. Nari pa malipat dari karon moagi ba. Put paabot ata. Sige, Sarge. Paabot sa tadre. Lan pa ato, gidala ni mo atong panikit. Wala ba, Sarge? Pero papel na, dala. Sarge, so? Sama ni nga mura man tang listag utang ani. Kaon, mamaram din ako dadala, Sarge. Pero good sa re. Sarge, na motor pa doon, Sarge, so? Uli karga ba? Panji ni ron. Kan siniguro ni ba. Patay. Dakop ba eh? Pero sige ra. Kompleto, bitaw ko. Parking. May muntag, sir. Nari kayo mga restro o lisensya, sir, oh. Tagoy na kay dili naman na kailangan. Ha? Saan sir? Dakop na dili. Dakop man eh. Pero dili naman na kailangan ni mo registro og lisensya. Dili, naman di mamangitag restro o lisensya. Nya, maton ako. Permat lang. Kung ano, no? Ba't sila nung gunit mo dia, sir? Lain na pa naman patakaran ron. Dili na lisensya o distro ang ipangita. Yan, nakayab. Ay, uyab na lagi napangita karon sir. Ug uyab na isgutan, sir, na ko uyab. Pero wala lang ko gidala, kay daghan ka sila. Ay mo ba? Pakita naman sa picture na be. Aron mo tuwa me. Picture, ade, sir. Na, sir, oh. Pamahaw. Paniod to. Panihapon. Naghanda naman na. Mga tayo sabi. Ay, na dia, sir. Manghirit, pega nga. Ay, sige. Basta na. Yato na ko. Grabing iyab tuhan na. Iban mga tayo bisag isa. Yan it, Sarge. Tekan kikuyab. Pero dilagin po mga tag. Sige lang. Pasulat ata. Sige, Sarge. Sarge, ano pa rin lang, Sarge, oh? Pero, rag na may angkas. Lalaki may angkas. Lalaki, ito na, no? Siniguro gini ba nga may uyab. Baka lalaki may angkas. Padyo na ron. Parang dakop, no? Dito ta? Ha? Dito ta, ne? Naman ko lisensya diri. Lisensya na? Una, man yung lisensya diri, distro. Sige. Dito ta, no? Importante ka itong atuan ba? Tara ta. Kompleto mo, di ba? Sir. Kompleto ko, sir. Nadiri, sir, oh. Nya, imong kauban, kompleto po na. Ha? Pati karga, sir, mga yuan. Kompleto ka, pre? Kompleto. Kompleto man, sir. Kompleto, dahil mo. Picture sa uyab, eh. Picture sa pre. Kung mga pre. O, ganyan, no? Pero silang, atiko na natin sila. Sige. O, nani, uyab, sir, pero wala lagi may picture dala. Nya, saan mo na ron? Apaso ba man ang mga uyab, kay naay party-party sa mga bape, no? Wala. Nya, pero mo balik mo diri, ah. Walik ni, kaya diri, may yapon may modto sa amo, ha? Nya. Balik yun mo ha. Among dalon diri ang among di na picture, pure yun sa naong sa mga uyab. Personal dyan. Personal yun. Kana, sige. Paboto nyo na mo. Sige, lagay mo. Balik na yun. Sige. Paboto nyo na mo. Sige, sige. Saan mga kapitid? Nakabalik to. Saan man, tumabalik nga umati, uyab. Tuyok, tagmamakaw. Sige. Tuyok, tagmamakaw. Na, may adalan dito pa dunong tuutso. Tungkot ka lang ta. Saan man, tumabalik niya nga umati, uyab. Nice. Sarge, nalapin ni Agaw, bike. Okay, dakpo yun ba nga? Hindi man lisensya itong pangita. Anak mang wala mga uyab. Itong pangdakpon karon. Yun noon. Uy, dakop man. May problema kay bike naman eh. Sama siya ng mga rama mo. Dakpon, naghihapon yun yung bike. Takpon na po nung uy. Ratsada man na mo adri ah. Dili may dapat dakpon ang bike, sir, kay wala man i-rehistro. Hindi naman register lisensya ang basihan rin nung. Love life naman. Ha? Usan na love life? Huwag mo sabot, ana. Sabta rin bata-bata. Sabta rin. Love life ba? Kanang, uya, babae. O na, love life. Nakana. Uyab di ay. Na.
Ikan pagkabata na ko, wag ko katilaw uyab. Nah, unsa man ta nung? Takpan jud karon. Impound na imong bike. Di ko musugot oy. Naniguan ko kaagin ning dalana. Karon po ko kasi natin ning patakarana. Nah, ate may mo na nung. Kung may patakaran na mo karon, bilhin din ang bike nimo. Lokatara dyan na yung bike no, makayab ka. Sabi ng bike, malangan tani. Oh! Saan ninyo patakarawa naman na mao? Tinahalanag yung mangita ko kuya paani.